guys! Welcome back! Ngatawa mi guys kay nami sa Tesda karon nagkuha mi og toolkit sa among beauty care last 2018, di ba? 2019. 3 years. 3 years na sab ang napalabay. Karon pa na mo nakuha but at least it's worth it. Hi guys. Di pa balik mi. Yes, ma'am. Di pa balik mi guys kay nangaya si ma'am og feedback. Thank you so much sa gobyerno og sa Tesda sa among toolkit na among nadawat. As in mahal kay siya guys kay mga foot spa machinery. Tapos Leon, swerte kayo mi. Uy, pawaon ko niya. Wow. Hi. Masay mong masulti sa gobyerno o sa Tesda. Salamat kay sa gobyerno untag na ipakapin cash. Hi guys, we're back. Mag-unboxing sa amo ang toolkit na na-claim sa Tesda. Foot file guys. Back to back, black and red. Kini guys, pangbunal ni sa inyong customer o kana bitang magpa-foots pa dayon gilukan di ay. Ila para sa customer. Langan. Wax, Sterilizer. Verbal. mahal kay guys. Oh guys. Oh, murag thermos na heater. Manicure nail brush like guys. Small then big. Nail cutter. And Vertical nipper. Tadaan! Apron. Ayun guys! Ang pinakalas. Green juice. it's my birthday. Hello! Nito kapil. Gosh! Ganindot kay guys. My God. As in, wala ka di siya palito. Wala ko yung brush. Wala o. Brush guys. Pang limpyo. Mag-foods pa mo guys. Wala ganyan tiil din hair. Isalin kayo guys. Salamat kayo Tesda. Ug sa gobyerno. Tungod ni kami maka-income na o ginagmay. Ang sa video. That's all for today's mini vlog. Don't forget to subscribe and click the notification bell para upload kayo sa mga bago kong video. Bye-bye!